Ako si Leo, ginaingon. Ang tao nga hingatugon, kung mag-uwan ko ng kwarta, di makasaw sa grasya. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimumahi kalimtan. Pastilan yun yung banahaw eh. Bago pa ganiming nahuman og kaon, naghagok na dayon. Galia? Shhh! Naghagok si Leo. Pabida. Huwag pala yung mag-ilis, Bil, ha? O nga naman di ay? Kuha bilang sabot may duha nga mulaag taon mi. Maglamig ratan ba di mo mulaag? Kapoy lang Kanang po. rotal furniture ba sa ilang Sir Doming, ha? Kami mo repair dito. Dako ra ba itong suhol nga ihatag Sir Domi taon. Oh, di ay? Lugon kito. Ay, pukawan lang nako eh. Leo! Huy, Leo! Huy! Inighagok. Pasluki ukok. Ayaw mauna ko. Leo! Ay! Sunog! Sunog! Sa baday, way sunog, oy. Wala. Bangon diha kay ni As Pablo. Gaw Pablo? Ang ato nga... Ay, nga no, gaw, ay, abinaog na sunog. Karaan. Karaan. Kaya. Lugaya na mo react, no? Nga no mo, eh. Ano, ato na Sir Domi, oy! Ano naman? Ano taong ratan furniture niya dito? Ala, udi no. Hala. Limot ko na. Limot. Lami pa may katog. Mag-ilis ako. Galia, kung narawat na tasohol ba, ini nga itong repair taon na ning kuwan ba? Ikaw ba? Suro yung taplasa dong. Gabi daghan kayo. Wala no, naunsan mo nito na. Ang pagilita kasultig. O sa kestansa, human, hagok naman noon eh! Nora niya imong suhol sa inyong pag-repair ni Pablo sa ratan? Maura na, eh. Sara, magkabangko ako na ayo. Ha? Nga naman? Huy, nga no ba? Tubag. Nakatug ko. Bahak ka. Leo, ayaw pagpawadlong ni Maribel, ha? Banagod ka. Ikaw unta ang mangitag panginabuhian ninyong magtiayon. Sa kawoy, o pagani mo'y anak, ha? Si Maribel. Nagsige nagtrabaho, ikaw wa pagyod. Panahin niya ng mga trapo, aron ibaligas kadanan. Pero ikaw, sige lang kag katog, sighagok. Oy, Leo, kung mag-uwan o kwarta, no? Di ka yun makasao. Ikaw na tingali pobre kayo, kay natuog ka man samtang nag-uwan o kwarta. Sagdi lang, Papa Isidro, eh. Kung mag-uwan sa doog bangkaw, ako rosa'y maluwas ninyong tanan. Pastilan, ginoo ko. Pero nga nang imong paminsan, oy. Panikamot nga makatabang kas panginabuhian ninyong magtiayon. Ayaw pagsigig katog. Arang-arang, wa pa maghagok si Leo. Nagpasapot, nga wa pa siya matog. Pero nagtalikod lang na ako nga nakita. Ako siyang parahikan, Pi. Leo. Leo. Wa man lay reaction. Akong usban. Leo. Biskot. Wa man ni maghagok, pero nga wa man ni reaction. Patubang, Bi. Leo. Ginoo ko. Natuhog naman ding tawhana. Uy! Wa pa gini ka mamabdos, Maribel? Nga, saan ako pagkamabdos, Lin, uy. Nga tagsaraman taong kumahilabtang, Leo. Gi, ngano kuit? Da, sige katog. Abi na kong nagmata, pero naghagok na di ay. Hala no, kabata pa niya? Hala ba si high blood? Ipa-check up. Naman may BP monitor, uy. Di man siya high blood. Na ipa-check up na oy ka nang sa doktor kit pa. Aron may baw kag unsay sakit anang Leo. Maghagok man na good. Unya hingatugon kaayo. Nganong ka mo may mabalaka ng akong hagok, ha? Huwag ka lang mabalaka ni mo. Bago pa gani kang naglingkon, may hagok na ka. Anong gani, eh? Katugon ako.
Matugyo ko. Pa-check up, uy. Basig mabiyuda kog sayo. Mura man kag nanungo na ako, Maribel. Naunsa ka? Ay, wa ko manungo, uy. Nabalaka lang ko ni mo layo. Blaka. Watay kwarta, oy. Iri manguamtang Papa Isidro ni mo, good. Aw, ikaw panghuam dito. Oh, di ay tuki. Gamitan na ninyo aron may bawo tag unsa gyud hinungdan nganong dali naman ka makatog ug makahagok din liyo. Ay, ako may nagdas ang lawas. Di man ka mo, oy. Bitaw, ikaw bitaw. Pero concern namin nimo. Sige na Maribel, dadaan na ng bana ni Mas Doktor. 150/80 mong BP. Kuyaw kunog ma-stroke ka. Ipagamit ang kwarta sa imong amahan pero dito ra tas barangay center Ay, nagpag-BP. hadlo ko mahibawaan sa akong sakit. Hadlo kang mahibaw? Oo. Unya, wa ka mahadlo ka ma-stroke ka. Hoy Leo, timan ini ha. Di gyud ko mo at timan nimo kung ma-stroke ka simbak ko. Badi ay, asawa man ti ka. Lain sa kayog laing tao, mo imuatim man ako, no? Oh, uy, day. Bago kang ligo, Maribel. Ha? O Leo, kay giinitan ko sa kong lawas. Oh, hot manggug ka. Ay, useless ang akong pagkahat kung way mo Jar-Jar. Ha? Ano sa to? Useless ko? Ha? Niyaman ko? Ha? Karon na, Leo. Oo, humog magay ka. Ganahan ko anang basa pa ang buhok. Ay, sige, now na. Laot. Oh, dali, Mia. Oh, Leo. Maribel. Kahumutan ng lami. Gigakso ni asawa. Basta bagong ligo eh. Leo. Oh, gingawan sa kunin mo Ay, dahil. salamat. Permitin na dahil ka ng bago kang ligo, ha? Sige, Kaya wala yung lami ka nang di ka maligo eh. Gusto kayak anta ka, ha? Oo, kanikay ka. Sige, higla diha. Oh, kili, Kayak anta ka. Ay, kulibo. Ay, Kayang lagdiha. Ikaw dahil, ikaw bahala dahil. Sige. Kana, Leo. kana dahil, kana dahil. Sige, dahil. Leo. Leo? Leo! Minatay nga nagbaklay! Napitlok na sad! Be! Kalam. Maribel? Naunsa ka diya? Uy! Ganong gipangsuod man na nimo sa imong bagi mong masinina? Magbuwag ta! Unsa? Unsa buwag? Unsa may saan ako nimong buwag magkanako? Ngutana pa ka? Insultador ka? Hala no, giyon sa matakag insulto ha? Pabuang-buang ka pagyuda! Kasi po mong, uy, sulti, kung anong kalit ramang kang hipo sa imong masinina, naunsa ka? Ha? Gabi eh! O nga nung gabi? Bago kong ligo to! O, bago ka ligo? Basa pa nga ako! O, Basa pa akong basa buhok! ka tanan? O nya, gihapyod-hapyod ko nimo. Oo. Unya, ako sa diri, giganahan kay ko sa imong hapyod-hapyod. Unya, Unya? mihago ka ni Malaka! O? Ala no, ude no. Day, sorry kay, day, sorry. Sorry, nahiubos kay ko nimo, layas ko. Sige lang kung kadismaya nimo. Ala no, maura niya ako sa, ha? Makigbuwag din ka na ako? Huwag man ako natuyo ang muhago ko, day. Wa bitaw tuyo ah. Pero unta, nagpadana kas doktor aron matambala na ka. Ay, o sige, uy. Musugot ako nga. Magpada ako sa doktor. Unsa? Sleep test? O, pa Isidro. Unsa man kuno na? Kuan pa. I-test ang iyang pagkatog, Papa Isidro. Aron mahibawan kung doon na ba siya obstructive sleep apnea. Sinan sa mga ginoo ko. Ang anong sigaw man imong mata pa, ha? Unsam day, pasabot anak pa Isidro, ha? Ngano ka? Dili. Unsa dili? Dili. Paunsi dili, uy. Dili ko kay bawo ko si pasabot na ay. Ayaw ba, ay? Sabi na ba, ay? Joke-joke lagi na. Kuya, walang tani mo, ay. Nagit ko'y mahims ani eh. Bahala na. Bahala ka nag maghagok kang banaha ka. Ako na lang magmaniho ni mo. Aron ko mabisbisan diri. Naugahan na kay kuda. Wa na gyud ni makultivate ang ako ang garden. Oh,
sige. Hagok dihang maayo kay magmanihor ako. Barog sa taon. Oy, kapoy bayas bagang, ha? Piskot baya. Wag yun mo bangon, ay. Ay! Surrender na ko, eh. Dili na ko. Basta maghagok, dili sa di ay na mo barog. Gisaltian ko ni Maribel sa iyang na-experience. Naluoy ko sa kong asawa, eh. Matod pa niya nga kung maghagok ko, di sa di mo barog din ako, ah. Waktu makasama ang kaagi ni Leo, dinhining tulumanon. What's the style? Kung maghagok, dili mo barog style. Kini maong sugilaron gisuwat ni Cecil Danyosos Cabrera, dalit sa RMN Drama.